Kamalipay na usab nga udto, mga pinalangga ko. Mga pinalangga ko mga kapwa. Niya nasab kita nining atong tulumanon nga makahatag katong mga katinawan sa mga gumunhap o mga suliran nga naghumon sa ato ay tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ay dinhi sa ato tulumanon ato tagaan og pagtagad ang mga suliran nga sa panahon giagop-opan na. Na mga suliran nga hasar yung dugaya mga pinalangga ko mga kapwa. O sa ako ang inyong Kuya Helen o ato ni karong saysayon, ato ning isaysay, ato ning idrama live mga pinalangga ko mga kapwa. Live ni ha? O sa di pa dahil na ito padayunon sa pagbatbat o pagbasa kini atong sulat, ako dahil ipaabot ang ako ang pagtimbaya, no? Ngadto sa ato ang listener nga si Galos Domesticos. Yawa ba ni ngalan, oy? Karaan magkainiguan. Galos Domesticos o ngadto po siyang bana, no? Ni Galos Domesticos. Kuya, ba ni mong pangalan, Day? Galos Domesticos. Sino ba ni ngalanan ni? Moreg, paminaw na ako, taga-abroad niya sila, no? Eh, boy, naku, asa mamukaron nga naminaw, hala, maayon nga pagpaminaw ninyo diha. Ako lipay kayo ko, mga pinalangga na ko mga kapwa, nga daghang ang naminaw karon sa tuay nga tulumano, eh. No, ang uban matupan nila Kuya Helen, naminaw jud mi, samtang naglungag, samtang nagchika-chika dinhi. Ang uban samtang naa sa trabaho, no, malipayon sila nga naminaw karon mga pinalangga nako, no. Ang uban nag-drive. Ang uban nagtungtong pa sa iniduro, naminaw. Yapo, no? Ing anak kaday hard ang ato ang mga sukin atong tipaminaw sa Love Radio. Nahala, sige. Karon panahon nang aron basahon na to ang sulat din na to langayon mga kapwa. Ato na ning tagaan og pagtagad karon ang suwat nga gipadala din nato. Ato na ning ablihan ang suwat ha para makaingon sa mga oy namang giday suwat tinuod ablihan na nako ani op. Ay, kadyot lang ha. Kadyot lang ano nga wa man to matarong pag-abri. Kadyot lang ani op. Ayan op. Ang siper tarungan siper ha. Ayan okay na dunggan na ninyo. Bueno, ay padungog pa gyud ako yung papel para makadungog jud mo. Oh. Padungog mo unsa na? Oh, fake na. Okay. Oy, karon giingon dinhi sa atoing sulat mga pinalangga nako ang mga kapwa. Nag-ingon dinhi sa atong sulat. Abril 26, 2015. Dear Kuya Helen. Kuya Helen, itago lang ko sa pangalan nga Ruby. Naa sa hamtong nga pangidaron kuya. Dunay usa ka buok anak. Ug usa pod ka buok bana. Banang arang kasalawayon. Kuya, ang akong bana, itago lang po nato sa pangalang Badong. Kini akong bana, kuya, makaingon po gahinoon nga gwapo sa gyud ning akong bana. Ay, syempre, ako nga iyang asawa, gwapa man sad. Pero lahi na akong bana, kuya, kay may pagkabadlungon ni. Ang iyang problema ani kuya, permi, kay permi ni siya makakitag trouble
sa iyang trabaho. Kaya kining usahay lagi mo, tagad-tagad pa man, mo pansin-pansin pa man ani mga babae nga magpa birig-birig sa iyang sa iyang trabahuan. Mo ni nga akong ni-decide ko nga ako siya paundangon og trabaho, ako na lang mo trabaho sa balay na lang siya na lang mo atiman sa akong anak. O gani usa ka daw ni anak kuya, nananghid siya nako. O kini nga pagpananghid kuya, makaingon ko nga problema jud kay sa tanan. Aw aron yung masabtan mao ni ang mga panghitabo. Unsa? Unsay unsa? Bugo, unsa? Mo nagingon sa script po, unsa kuno? Oh. Mo na to. Gusto nda ko mo abroad. Tabangin taon ko. Oh, butang pasabot nga tuguti ko nga maka-abroad. Intawon ni mo badong. Di naman gani ka kaokupar sa imuhang mga obligasyon din sa muas panimalay. Mo abroad pa ka. Pero tabangi ko maka-abroad. Utuguti ko maka-abroad. Kay gusto na kong ipaabot si mo. Gusto na kong ipakita ni mo nga worthy ko nga mahimong bana. Badong, magpuyo na lang. Ako pa nimo maubalang kang Henry Tulio maligyag maruya ito tagom. Wala man gud akong talent ha. Mauna nga di ko nimo mapuslan anong mabutanga. Kabaw ka nung may pag-ambisyoso lang yun ka. Please, tabangi ko. Kaya kung mag-abroad ko, mag-focus ko dito. Mag-focus ko sa akong trabaho. Magpadako kwarta ninyo din Niyan ang panahon na mahimo na kong tarong nga bana o tarong nga amahan. Aber, mangutan ako nimo. Asa man taraw ka mo abroad be? Nga magtinarong ka? Sige daw. Explain daw sa kuha. Langga. Ruby. Mo-abroad ko sa Middle East ko. Dito ko sa Saudi. Saudi? Punya, unsa may buhaton nimo dito? Unsa may trabaho nga ni bawaan nimo ba? Sa yun ra nga trabaho. Matod pa dito. Sa akong amigo nga kanang manager og agency. Nga matod pa niya. Akong trabaho dito medyo dali lang. Kay tigbantay ra kuno kog Kamil. Magbantay kag Kamil dito ah. Oh, mauna. Ayaw na ta. Basi kung saan nga Kamil na imong bantayan. Maragwa naman kay salig na ko. O ano kay salig sa kuwa ba? Kay tinuod ka tumpak na kuha nimo. Wadyo ko'y salig nimo. Please. Please. Tabangi ko. Tugutin ko nga maka-abroad. Love kay ita ka. Saligi ko bisag kausa lang. Ambot ni mo ba dong? Kay ako basta nawad, nagyo ko Uy, ikaw ba? Nag-istorya para baguhag ka naman, ha? Dagan man kay kagyaw-yaw, good. Pero ba dong? Doon na kay mga kaagi din. Badong, istorya pa mo. Ayaw ka. Kuya Helen, agi-agion na yung tanian ng mga ilang mga pamaray kaning mga lalaki, kuya. Gani na dagyo ko, kuya, sa iyang mga pamaray. Nisugot ko. Ako pa'y nisugot. Ako pa'y nagabsan niya itong gabi una, kuya. Perting pagkagaba sa kuya. Gazed around the room. Even now she wondered what went wrong. A letter in her. Badong ba? Inay lang ko ako. Ay, badong. Ay, inay ba ang inay, ha? Anong gano'y palag di agad kay ikaw cute. Sana ba ako kabuwang nag-anto sa hap?
Badong ha. Hinahinay gud diha. Kay ikaw ba may pagkarasbiya ka murag gadali ka murag may taxi na ikapaabot nimo. May plaster diya, be. Ngano naman pod? Nakoy bagong teknik nga nahibawaan. Unsa? Nakoy bagong style nga nahibawaan ba? Unsa man na? Unsa pa? Kundi gabas. Gabas style. Badong? Masig unsa na badong ha? Badong. Badong mo Badong ina. Badong. Unsa naman niya? Badong pa. Ay, badong. Kuya Helen, dili gyud unta ko mosugot kuya. Nga mo abroad siya. Kay bawon nagi ko kuya unsay dangatan niya. Kay buta na to bisan pag moingon siya kuya nga magbago siya. Pero sungugon gyud siya sa panahon kuya, duulon gyud siya babae kay kini akong bana kuya. Kuya kuan lang mura man gud ni siya si Cesar Montano pod. Oy da. Dapat anong usahay makaingon ko kuya nga dili man di ay advantage di ay ning makauyab mo makabana ta og gwapo kuya kay kita man pud ang babae maumpoy magantos. Tuod man ako siyang gi-suportaran kuya sa iyang pag-abroad. Gani naprinda in town among kabaw kuya nga maluoy pa tong kabawa kuya napoy ni dawat ato nga gapurigit biya tong lubot ato. Gibaligyan akong kabaw ay para lang suporta sa iyaha kuya sa iyang pag-abroad. Nibayad pa mi sa placement. Ana. Gani kuya. Sa dito na siya sa abroad. Sa primero mga bulan, mga maayo maman ang dagan. Mga maayo pa kuya. Padala pa siya kwarta. Mga 2 pa siya kabulan dito ah. Helen. Ay. Kuya, tuod man sa dihang ang akong bana. Dito na siya sa Saudi, kuya. O ako ako din sa Pilipinas. Kabado kay ko kuya kung unsay mahitabo sa akong bana dito. Nagsige na ko guna-huna kuya kung unsa na pod nga katalagman ang iyang buhaton dito sa gawas. Gani kuya, nalipay ko kay pagkataod-taod. Siguro maabot na siguro mga hapit magduha ka bulan kuya, nanawag ang akong bana. Nanawag sa akong Skype. Huwag mo rin mga pangitabo. Uy, nanawag. Hello? Hello, diha. Langga. Oy. Hi, Langga, kumusta naman ka? Okay lang ko. Kumusta naman ka? Kumusta naman ka din sa Saudi? Okay raman diri. Sa man ka? Sa man ay mantiyog mura man kag islango. Oh. Gimingaw na kay ko sa imuha. Gimingaw na kay ko sa atong anak. Ako sad. Gimingaw na sa gay ko nimo. Nya, kumusta man ka diha? Ulay sa man ka diha wala kay kulo kadidang diha. Wala ta na Langga. Kay diri busy kay ko diri. Busy kay ko sa kong trabaho. Oh, mayo noon.
Maayo ko mauna. Unya, unsa may mong trabaho diha? Wa ba ka malisdan? Wala man yung langga. Okay lang akong trabaho na ko diri. Tama lagi tong giingon nga. Tigbantay kog kamil. Oh, bantayan dahil ng kamil di ay lang ka. Medyo lisod lagi kay... Ang umpoy tiglimpyo po sa itlog sa kamil. Pero sige lang. Grabe akong pag-antos-antos diri karon lang ka. Nag-antos ko tungod kay... Taas kay ko mga pangandoy alang ninyo sa atong anak. Nalipay kay ko. Nga na-mature na gini mong una-una. Nalipay kay ko nga. Dili na lang puro babae ang nasa mong utok. Wala na to. Karaan na to nga panahon. Sige lang. Paningkamot lang diha og maayo. Kay ako din maginahinasab ko din Katong gipadahan akong kwarta nimo, tong unang bulan, unsa may imong gihimo ato? Ako. Nagnegosyo kog dayok. Dayok? Maayo ba ng dayok ang negosyo? Maayo ning dayok, oy. Mas dako pa nikita kontra sa negosyo ni Henry Tolio nga kanang maruya. Oh, sige lang nga. Kay mabot ang panahon unta nga moasenso ta pinaagi usab niya na. Salamat to sige na kay gabi na kay ang bata taparan nako. Langga, O unsa man? pwede nga mutapad po ko nimo? Unsa? Unsa man na? Dire lang good sa Skype good? Unsa bot ni may pasabot? Wangkuan lang good sa Skype ba? Oy, saba diha ay binuang diha ha? Sige na lang ka kay mingawi ako si Moha. Pagantos. Antusa na, maulay ka 2 years na namitaw. Pero langga, layo pa ka ito. Grabe, mabugat na yung kargada ba? Bahala ka diha, pagantos ha, pagantos. Ay kog binuang pagantos diha. Sige na, matulog na mi. Ay. Sige, uy. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Uy, Helen. Pila may dagan sa istorya kuya kay di man lagi ni makanta. Niabot ay nga panahon og 3 ka bulan kuya, 4 ka bulan. Sige, og padala og kwarta ang akong bana. Gani kuya. Usa ka gabi ni ana. Hindi na lang siguro may matulog. Ay niyo harap eh. Ang may papa. Gabi naman sab kaayo. Unya. Ang atong iro dito sa balay, Kanor. Wa naman to'y kaon. Ay, basag di na lang nag-iro. Ay importante. Ay gabi na kaayo. Bitaw ma. Di na lang mo, ugma na lang mo uli ma. Kay, ay bawon na ka. Delikado biyang panahon ron. Mailan tag basig si Mayor Duterte na may mamiyo, presidente. Ay, sige na. Ang bata natulog na manggani. Ay, sige.
Andamon sa ako inyong kwarto pa. Oh, oy. O, di tao. Abrin siya. Oh, pa. Kinsan, oy. Langka. May gabihin ninyo dia. Ma, pa, naamanday mo. Oy. Ikaw mo ko din na badong. Oh, Ngano na uli man ka? lagi. Ay, ano pa, ba kayo plano ko sudlong ko? Doon nga na yung sud. Sud ay. Oh, ganito. Sa may watay sound effects dia nga tunog. Sige na, dali, lingkod. Lingkod sa lingkod. Kana. Ang malingkod na ko ha. Uy, sulti ko ha. Naon sa man ka? Ano nauli man ka ha? Kuan? Kapoy ko dito sa trabaho. Gikapoy ka sa trabaho? Or, na-terminate na pag ka? Yun na pa. Langka, bibira ko lipay kapag abot na ko. Nalipay ko pag-abot ng tani mo. Pero gaduda ko, kung unsa hinungdan sa imong paguli. Unsa man? Lugaan ni kuno ko be. Ngano na uli ka? Unsa hinungdan? Unsa problema? Siguro nakasala na po ka dito, no? Oh, kuan. Langka, ay patakag kuan di. Uy, ikaw ba tamang hinala kay ka? Tamang hinala. Tamang hinala. Ayaw na. Ayaw na. Kaya murag ibate lagi na ako nga murag nagka-problema gyud ka dito ba? Langka. Sige na. Matulog na ta. May bawaan bitaw ni ugma. Sige, pangatulog na mo. Iyon na pa. Huwag yung kay dabi sa gamay na lang. Ha? Kini ang badong? Kuan ma. Wa gyud. Grabe. Muuli man sab ka nga. Ang imong dala sululawa sa mga pangatarungan. Mura ba imong dano pa uli? Nalang sige. Matulog ta. Huwag mo na dala busig chocolate na lang. Nasa ibabaw. Bawat isang gabi ay mayroon isang umaga. Sulti ko. Ano ni uli ka? Kuan? Wala ginang ikaw nang ilako ni mo lagi nga, kuan? Nga hinungdan. Pagtarong. Nagtarong biya ko dito trabaho pero wa man gyud. Mao ka na inungdan? O basig mo ni ang inungdan na maugyapon na nitong mga trabaho ni mo dinhi. Siguro nang babae ka dito. Wala, uy. Unsa may babayon dito nga di man ta ka pamay dito kay ibaw na ka nga lugar na Saudi biya na. Di ka patakag banguan dito pang babae dito. Bantay ka ha? Bantay ka lang. Ako po tanon si friend ako nga naa sa Saudi. Ha? Putanon ako si Kuan. Si Angela. Ha? Putanon ako to si Angela. Kundili si Angela, si Jessa Guson. Ha? Putanon ako na sila. Sa pagmutana kasi mo mga friend, oy. Bitaw, bantay ka lang, ha? Bantay ka lang. Bantay ka lang dito sa kuwa, ha? Kuya Helen. Ay sabi, balik na dito sa itong istorya.
Balik na dito sa sulat. Gingon din sa sulat mga kapwa. Kuya Helen, nalibog jud ko og napasol kog dako maayo kuya kung unsa gyud nahitabo sa akong bana nga si Badong. Ngano man nga ni uli magpinakalit o pinalive kuya. So nakauna-una ko nga mag-investigate gyud ko kuya. Pero na nang gabi una lagi. Ambot lang kuya. Unsa man sige ni mo pangwangkuanda pa? Buhi na ha, buhiin na. Buhiin na kung bra kay maputol ang strap ana. Grabe naman sab ka. Walang di kay kaluoy na ako. May kaluoy. May kaluoy. Tubaga sa akong pangutana, ngano man gyud. Ha? Unsa man gyud hinungdan ngano ni uli man gyud ka pinakalit. Maulag ito. Wa may magkasinabot sa kung amo kay day camel man na ipapalimpyo niya sa kuha. Apil man na yung ipalimpyo ng itlog sa camel. Dili na maayo. Pag sure ha? Siguraduha lang. Kay basi kag Badong na po na imong style, Badong ha? Na po na imong style. Istorya pa gani ko. Dayon sige ka pang hawi. Badong pa. Talagot ka, Badong. Ayaw, Badong pa. May lagot mo sa imo. Ayaw, ha? Ayaw. Diri ka, kay pertibyan akong mingawan eh. Oo man tanim mo. Lagi. Wala ka kay gikuan dito? Ay sige, sigot anak mo eh. Magka-turn off mo niya. Anak, sige. Bantay ka lang. Ayun na si istorya gana. O lagi. Dari bigay mo balos ko, be. Ha? Pila na kabulan nga na. Sige na, gudihang. Pagdali diya kay mamataan niya ta. Mama biyam, sige pa ito kawag tsukulit. Sige pa nga, sukulit nga wala. Iko'y dala lagi. Ambot ni mo, ay, anong pangatarungan naman di mong gidala pa uli. Uy! Sige na ba? Sige, pagdali, di ba? Aray, may, kajut lang kayo, be, kajut lang. Ano naman, sad? Kajut lang. Unsa man ni? Unsa man ni? Oh, ang unsa ba? Unsa may badong ni imuha? Mura naman naglimbas. Limbas? Ano naman kayo nga magkamura man naglimbas? Yan, di ba? Para maniglimbas nga di 14. Pikadot lang. Kasakit. Pati man yung daghan nagbalas ba dong? Ha? Ay. Abog na sa, kwan? Abog na sa disyerto? You mean wala ka maligo? Ha? Oh. Eh, kabahong ka nga dali-dali ko pauli, God. Badong nga. Kaligo dito. Sa may imbes nga gabsan tanimo, limbasan man yung tanimo. Kaligo dito. Kuya Helen, tuod man kuya, medyo nawala-wala gid sa kuang sa kuang huna-huna ang pag-uli ni Badong. Nga bisag wala siya dala kuya. Pangatarungan lang gyud ang iyang gidala pa uli. Okay na unta to kuya. Pero sa kadlaw ni Ana, nanawag ang akong friend nga gikan og Dubai nga si Angela Fernandez.
Nanawag siya. Ay, kami man ni friend ni Jess Aguson, kami man nga maghigalaay. Ay, nakugang ko kuya sa iyang gisulti nako. Unsa? Tinuod ka ba sa imong gisulti nako, friend? Tinuod ka pa? Tinuod lagi ko. Tinuod ko. Wala kay panahon nga mo bakak ni mo. Wala ko'y reason para bakakanta ka. Walay reason. Ikaw biya crush biya kay kasa ako ang bana before. Sa una ra to. Sa una ra to. Pero basta mauna. Ang imong bana na uli na kay na-terminate na kay iyang giiring-iring ang anak sa amo niya dire. Pero, Angela... Unsa pa man? Unsa pa kinanglan pa na itong kamera? Kamerahan pa na ito na para doon na ebidensya. Noted naman na imong bana ni mo, Day. Ha? Day, Ruby, noted na imong bana ni mo nga, perte ka na kamanyakol. Basta makita na, Day, sultihan na ka, bisag pustian na, Day, butangan o palda, Day. Kabaon na ka, tirahon. Pero... Sige, pero, di ha. Basta, maunay na itabo sa imong bana, dire. Karon ka lang. Karon ka lang ipag-uli na ako. Ay, nga ako may imong kanon? Oh, ha? Ay, sorry, dili ikaw ba? Ang akong bana. Si Badong, karon lang siya pag-uli na ako. Aw, laro ha! Sige, atuan na, imong bana. Sokmate na. Tuod man, Kuya Helen, ako gyung gisukmatan ang akong bana. Dugay ka ni Angkon ang kanahan, Kuya. Perting dugaya. Ni Angkon di ay siya, nga, nakauyab gyud siya. O ang pangalan sa babae gani, Kuya, kay gitago lang namong broke easily. Di ay dito kuya, na-terminate sa kuya kay nasakpan siya nga nadura siya kay kadidang dito kuya. Ang katumbayahan na. Mao di ay. Ang problema karon kuya, kay ang akong giprinda nga kabaw ang among uma kuya og akong kabaw nga nabaligya kuya. Di na gyud mabalit og ang problema karon gani kay asa mig pangbayad ani ang asimi panglukat aning giprinda namo kuya. Mo ni pinakadako kay nakong problema kuya kay kini ako negosyong dayok intawon. Gamay ra ni galing kay utangon pa intawon ni kay gibiyaan ko sa akong marketing nga si Artigo og si Lasig. Kuya tabang intawon ko ninyo. Usay angay na kong buhaton ani akong problema karon. Paluin taon mo. Usay angay na kong buhaton ako ni siyang iitsa sa lapok. B, di na nako ni paulion sa among balay. C, putlan ko ni kinatawo. Putlan ko ba ni bitin sa purol ning ako ang bana kuya? Or D, all of the above. Kuya, maluoy mo please. Tabangi og tabagin taong ko ninyo. Hapit ako mabuang ani kuya ba? Inyo magtatampo? Ruby,